paano ba mo salihok diya sa misa? Napasabot ba mo salihok diya sa misa? Sa pulong sa Ginoo o pagsaulog sa Eucharistia. Naglangkob kini sa mga musulod. Entrance procession, inubanan sa pasiunang awit. Pagpamuros, greetings, penitential act, Kyrie, Gloria o Collect. Ang misa magsugod sa pasiunang awit. Ang mangulo sa selebrasyon o ang mga ministro musulod pinaagi sa usa ka prosesyon ug maghatag og pagtawod sa altar pinaagi sa pagyukbo ug paghalok niini. Ang altar mao ang simbolo ni Kristo sa kasing-kasing sa mga asimbliya. Busa angay lamang kining hatagan og espesyal nga pagtawod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang tanan mangurus. Nganong mangurus man kita? Alang sa kasayuran mahitungod sa timaan sa krus, mamahimong bisitahon kini nga video. Ug ang nangulo sa maong selebrasyon moabi-abi sa mga katawhan, pinaagi sa pulong nga gikan sa Biblia ni adtong anghel nga mipakita kang Maria ug niingon. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo ang humba sa Dios. Huwag ang panag-iusa sa Espiritu Santo, maalaa kanin. Huwag ang mga katawhan mutubag o maalaa sa kanin. Kini mao ang naandan ng pagtimbaya sa mga Kristiyano, gikan sa panahon sa mga apostoles. Mga Yesuon, pag-unusuli ka sa atong kasalan, aron maandan kita alang sa pagsaulog sa Santos na Misa. Nagkakumpisa lang po sa Dios nga ang makagagawang sa tanan. Bukan ninyo mga Yesuon, pinagalakas po katuyang sa mga muna sa pulong sa lupa, sa mga pagbuhat sa aming buhay. Kaya kumisala, pagkumisala, pagkumisala, busan ang hindi ako kasalan. Ang akto sa paghinulsol, musunod paghuman sa pag-abi-abi. Sa pagsugod sa misa, ang mga magtutuo maghinulsol sa ilang mga sala o ibutang nila ilang pagsalig sa kaluoy sa Ginoo. Sulod sa akto sa paghinulsol mao ang Kyrie Eleison, usa ka Griyegong pinulungan nga nagpasabot Ginoo kaluoy. Kini nga litanya nagpahinumdum sa maluluyong buhat sa Ginoo sa tibuok kasaysayan. Maya sa Dios, dito sa matag Domingo o Solemnidad, ang Gloria musunod paghuman sa akto sa paghinulsol.
Ang Gloria nagsugod sa pagpalanog sa kanta sa mga anghel ni atong pagkatao ni Jesus. Himaya sa Dios sa kahitasan. Ang katawan mo apil o kanta ni inikantaha aron sa paghalad o pagpasidungog o pagsimba sa Ginoo. O Amahan, ang imong gugmahanaw, nilabaw sa tanan-awong gilawuman ng inimuhan. Ang introductory rite, matapos diha sa pasiunang pag-ampo, nagitawag usab o kulan. Dapiton sa nagsaulog ang katawhan diha sa pag-ampo. Ug human sa mubong makahilo, pag-aampuon ang pag-ampo alang ni Anang Adlaw. Ang pasiunang pag-ampo, maghatag o konteksto sa tibuok kasabusan. Liturgy of the Word o Liturhiya sa Pulo. Adunay upat ka pagbasa magikan sa Biblia ang Liturhiya sa Pulo. Ang unang pagbasa. Kinugtog gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Matag Domingo ug Solemnidad ang unang pagbasa magikan sa Daang Testamento. Apan matag sa ulog sa Easter season, ang unang pagbasa magikan sa basahon sa Buhat sa Mga Apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Salmo Responsorio. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Kung mahimo, pagakantahon kini ilabi na sa Domingo nga misa. Tungod kay ang Salmo mga pag-ampo pinaagi sa kanta. Ang Salmo magtabang kanato diha sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang ikaduhang pagbasa. Gikan sa sulat ni Salomo. Magikan sa mga sulat sa Bag-ong Testamento o kanunay nga nagagikan sa Bag-ong Testamento, ilabi na sa mga sulat ni San Pablo. Aduna kini kaugalingon nga tema nga dili konektado sa unang pagbasa o sa Ebanghelyo o pagabasahon lamang matag Domingo, Solemnidad o Kapistahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Santos na Ebanghelyo, sumala ni sa Lucas. Ang Ebanghelyo mao ang hataas nga punto sa liturhiya sa pulong. Tungod kay ang Ebanghelyo nagsaysay sa kinabuhi, ministeryo o ang pagsangyaw ni Jesus. Diha sa pagbasa sa Ebanghelyo, ang katauhan sa Dios manindog ug kini ipaila-ila sa nagsaulog sa usa ka aklamasyon sa pagdayig nga mao ang Alleluya nga nagikan sa pulong Hebreo nga nagpasabot Daigon ang Dios. Ang Ebanghelyo pagabasahon sa diakono o sa pari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Human sa mga pagbasa, ang nagsaulog o ang pari magsangyaw sa Himalakayo sa Ginoo. Pero siya kinabuhi, iabot ka mga pagsulay kaniya. Diha sa homilya, ang magsasangyaw mag-focus diha sa mga pagbasa. Magkuha og mga pagtulunan sa mga basahon na makatabang sa mga magtotoo sa pagpuyo sa maayong kinabuhi o mamahimong matinud-anon diha kang Kristo o magtubo sa pagkabalaan. Ang pagpadayag sa pagtuo musunod human sa homilya. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan o Apagkaw. Ang katapusang bahin sa liturhiya sa pulong, mao ang katilimbanang pag-ampo. Mag-ampo kita sa Amahan, na nagpili ka nato isip iyang pinalanggang katawan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon,
Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ang mga nagkatigon nga magtotoo nangamuyo sa Ginoo alang sa simbahan, sa kalibutan ug sa ilang kaugalingon. Gitugyan ang ilang mga panginahanglan ngadto sa magtinud-anon ug mahigugmaon nga Dios. Diha sa liturhiya sa pulong, ang simbahan nagapakaon sa katawan sa Dios gikan sa lamesa sa iyang mga pulong. Ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. Gisulat ubos sa inspirasyon ug diha sa Espiritu Santo. Diha sa Biblia, ang Ginoo nagikistorya kanato. Ug nagiya kanato diha sa dalan sa kaluwasan. Ug diri ra tataman, Hopes kay Laritas, hisgutan sa nato ang laing bahin sa Santas nga Misa. Tuo di ay kay Laritas. Usa at ang isunod Domingo. Optimani, be a cheerful evangelizer!